Una man din ako ang anak ug akong asawa di ay. Kumusta man yung pagpangaon? Ganahan mo sa sudan? Nami kayo. Ha? Sus, guman yung kaon ibutang lang na diha kay ako manghipos ha. Ikaw asa man ka moadto ron? Nakailakaw ron kay Domingo man ron. Nakailakaw? Ikaw bibi asa ka? Napugulakaw. Asa pug ka? Nakay-kwarta wala? Wala. Ikaw nakay-kwarta? Wala. Ang tagaan tag 100 nak. Sus kada ko ngisi. Ay sortiha gyud sa kong anak. Sorti kay ko sa imong mga kamot nak. Kay ngano? Sayo kay kamo mata, nya pagkahuman may gulang kamo kaon. Di ba? Mga edeg kwarta kamo laag nya. Libre ha imong mga amigo ha. Sa kwarta nga akong gihatag. Dili. Tubili ang motor, paimnas lagkok, pagkaon nagsaging diya sa plaza. Ya pila pud imong uyab nak, basig na kay uyab. Ha? So karaadlaw na lang ta maghatag nimo kwartaan eh. Transaction man. Transaksyon na pod. So karon ni gumano mo kaligo ibutan lang ng plato dito ha nya. Daghan kag labhonon na kay akong labhan. Na ito. Ay daghan gyud ay mga sige okay ra na ba. Bisan nga din katulog ka magilis isa ka adlaw nak ako na bahala ana. Ha? Bisan ka pila pa ka magilis unsa man butangan ako daw ni? Sus pastilan. Ikaw bibi, unsa man imo Kwarta. Kwarta pod. Tungain na nagkaton yung 50 o lahi lang na imo kay nabi na mga lakaw sus luya gina ako mga pamilya eh. Luya kay di ko gusto mang lakaw ni ako mga pamilya nga mga way kwarta ilabi na gid akong anak pinangga kay nako na akong anak. Unya anak. Hulaman mo akong motor. Dili. Ay hintagam ka sa motor so dili na ka muhulam. Magbike-bike na lang karon. Magunsa na lang ka bagbaktas. So dili na ka manghulam og motor. Sagdi lang na kay kuhaan man kana kog motor. Unsa man gusto nimong motor kuhaon ako? Rider. Ay sige. Nya sige ha nya. Balag carb lang. Bahalag ka sige lipayag ko nga anak ko. Basta mga buutan nga mga anak kay palitan man gyud na sa mama oy. Carb. Ikaw bibi unsa imong gusto? Masinunsa lang. Bisag unsa way problema basta mga asawa way. May punis lang kapag kasinabot nya pag humanyog kaon diha, pangaligo mo kay nagpalit naman kog shampoo, nagpalit na kog toothpaste. Hala panganda mo sa inyong sarili kay basig mangabot niyo mga amigo karong taon-taon ba di ba? Nya manglakaw dayon mo, mga adto dayon mo aso mga adto nya. Nigpaniud to nak uli dire kay lutuan na lang kana ko daan. Unsay gusto nimo kaunong nga sudan katong pasayan gagmay o katong manok sa buwan? Pasayan gagmay yung tago ano to. Nya unsa man manok na lang adobohon o kanang sabuan ng manok tulahon. Di ko muli dire man to. Maayo nakatipid ko gamay. Asa man ka maniud to? Kuno to. Ay, kaon na kay mag-uol kay kumupayat ka payat kay malakos. Ayaw tangay problema si mama ba ha? Ikaw bibi. Ayaw paghatag og problema nako ha. Sus ka pinangga na lagi na ako na mga anak.